Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. May buntag sa Karon ang ikatulong adlaw sa Misa ni Gallo, ang pagtukaw sa pagpangandam sa dakong kasaulugan sa Pasko, sa pagkatawo sa atong Ginoo. Sa matag ampo nato sa Ginoo, atong masabtan ang kahulugan nga siya ang tuguran sa kinabuhi ug ang dignidad niini. Sama ni Maria nga midawat sa gasa sa kinabuhi nga anaa sa iyang sabakan. Mag-ampo kita nga ang atong mga kasing-kasing makaila sa pagbabalaan sa matag kinabuhi ug manalipod sa kabilihon niini. Atong hinunduman kanunay sa among pag-ampo ang mga tawo nga gikawan sa dignidad sa kinabuhi, labi na ang mga kabus ug mga lumad natong kaigsuunan. Hinaot nga mahimo kitang mga pinyalan nga anda manalipod sa dili ug dignidad sa kinabuhi. Uban sa kahinangnog, palihog manindog ang tanan sa pagsugat sa atong manunubos